Still, Paul and Silas would not be dismayed. She said, "It's time to lift our voice, sing praises to the Lord. Let's pray that we will trust Him, come what may. God wants to hear you sing." the waves are crashing round you when the fiery darts around you, when despair is all you see. God wants to hear your voice when the wisest man has spoken, and such a circumstance is as hopeless as can be. That's when God wants to hear. to hear our praise on our cheerful days when the pleasant times outweigh the bad by far but when suffering comes along we just seem so that is when the blessed fathers heart. God wants to hear you sing When the waves are crashing surround you When the fiery darts surround you When despair is all you see God wants to hear your voice When the wisest man has spoken And says your circumstance is as holy as can be when God wants to hear you sing, God wants to hear you sing, when the waves are crashing around you, when the fiery darts surround you, when despair is all you see, God wants to Essential your circumstance is as hopeless as can be that's when god wants to hear May hapon mga kaigsunan. Ang takna may abot na nga magsugod ta magpadayon ta sa ato nga seminar. Gani nalipay ko kay niana ang ato nga mga uh, lecturer. Uh, busa gihangyo nako ang nasa gawas na pasgawas manulod ta kay dili na ito, sayangon ang panahon talagsa ryo kay ni sila. Gikan ang ato nga mga lecturer gikan sa lahi-lahi nga mga dapit lagyo kay estanan. Pero gihatagan, gigugulan lang nila panahon aron makigkauban kanato na ito Kaponon. Human siya ko ah, mubalik ang bagong taas blended. blended melody sa ilang opening song. Dayon, ang opening prayer, igahatag kini ni Pastor Jeremiel Pamunag. Dayon, hatagan pa na sila. Usan na po kakanta? kanta. Ang blended melodies. Oh, blended, ang lagi? Bagong taas blended melody. Oh. Dayon, introduce kini ni Pastor Glenn Undap, ang atong church ada uh, the district pastor sa Valencia 3, introduce niya kin ang ato nga speaker. Dayon magpadayon na dayon atong programa ni ning kapunon. Alang sa pagsugod, gihangyo na blended melody sa paghinahinay na gani kay ang atong oras importante kay tanan. Ginahalan mo tapos tag mga 3:30 kay makapanguli tag sayo. Ang Ginoo you know, ang panalangin kanaton tanan. If you could say what I once was, if you could go with me back to where I started from, then I know you would see a miracle of. In its sweet embrace, and made me what I am today just an old sinner saved by grace. I'm just a sinner. sa itong pag Dalaygon, ang imungalan o Diyos, nini nga hapon, tungod kay kami, imo gihapon nga gitagaan sa daku kay nga panahon, sa paghisgot sa imong mga pulong o pagdinasigay, pinaagi sa imong pagpadala sa imong alagad, Pastor Labang. Nining taknas kahaponon, among gidapit ang imong presensya, o hinaot ang tanan nga among madunggan, makakita kiniglo na sa mong mga kasing-kasing. Aron mahimo namo mo gabayan sa paglakaw sa duol na nimo nga pagbalik. Bindisyon ni ang matag-usa sa kaalam, huwag ang espiritu magtabang ka sa pagsabot, kining tanan ang mong giampo, lauman madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Came sin, who knew no sin, that we might become his righteousness. He humbled himself and came. Messiah name above all names blessed Redeemer Emmanuel the rescue for sinners the ransom from hell

Pon mga kaigsunan. Yeah, po. Ang ato ang mensahidor, alagad sa Ginoo karong hapon na no, natawo ni siya didto sa uh, Maragusan, Davao di Oro. Uh, Davao di Sur kan Di Oro na karon. O kompostila kum, Compostela vale. Oga uh, atong adtong Hulyo 24, 1974. No kamunlay mo uh, 50 ayang edad. No? na siya karong edad niya. Unya, niya, migraduar siya dito sa Mountain View College nga kurso sa... Ah, ini. South Philippine Adventist College sa kurso nga AB Theology. At itong Marso 22, 2009. No, di pa kaayo dugay. Og ni adin he uban niya yang iyang supportive nga pinalangga ang asawa og iyang makabataan si Imam Ma'am Jocelyn Mundihar Diloso atong patindogon og yang bata si Jolar si Larry Lynn og si Jocelyn May atong patindogon Auto ah no? taas pud pun iyang pun lalaki no niliwat sa iyang igsoon Mao nga Uh, sa 2009, diritso na dayon siya igsoon dito sa Buhangin. Uh, nahimo siyang associate district pastor sa Buhangin. Wa siya magdugay dito na po siya panabo. Wa po siya magdugay sa panabo, gikuha siya dito sa katiil. Wa na po magdugay sa katiil, gikuha siya nga chief pastor dito sa Tagum Center. O na sa karong panahon na, gikan atong 2021, di palandugay yung Nahimo nahimot siyang Northern Davao Daba Mission Field Secretary. Iya ang VOP. So, siya ang koordinator ng VOP. Dayon, siya po ang koordinator sa Barnabas. Barnabas Mortuary na siya yung dito sa ilah nindot kayo nga, nga programa. Oga, uh, di na magdugay-dugay soon, bata gini siya forever. No? Bata gini siya. Kaya ang pangalan si Pastor Baby. Lari, kurambaw, sungkit. Muna nga taga sila, kailangan pili na sungkit. No? Si mama. Labang. Ang ginoo magapanalangin sa iyang alagad nga iya ipadala ka Pastor uh, Labang. Tahan salamat, Pastor Glenn, sa pagpaila. Salamat po sa ato ang singer BBM. Timing po sa atong presidente karon nga si BBM. No. Unya alipay ko mga igsuon tungod kay ah uh, nahimo kong kabahin sa grupo sa field secretary sa tibuok Mindanao. Sa among grupo mga kaigsuonan ako mao'y ilahang disipulo. Oke, okay. gawas nga bibi akong pangalan pero dili man akoy kamanghuran sa edad na Pastor Jeremil. No siya man kami kaniya kamanghuran gyud sa edad. Ako kamanghuran nila sa when it comes mga kaigsoonan sa Bulhaton as director. Kani sila mga karaan na man sila, mga -ana. no. Pastor Jeremil na'agi agi na sekretari secretary dito sa WMC. So, Si Pastor uh, Kipanis po, wa pa ko nag iskwilag theology, urdin na na no, muna karaan na ginapod ka na Kibali dili kay may layo idad edad, pero nag iskwila magugo, 31 na akong edad. Kaya na bitaw na himas masan. Kaysa una, bago ka makonverter, ang imong una una, kay mura magmubalik dayon ang pagkaugma. Lain pong mininsahian to ato mga liman sa una. Ang liman nagbabustadi study na una, professor na po sa si SPAC, si, si Pastor Sapiko. Liman na siya sa una, iya kong gibibu mura magulpod mubalik na ang ginuusunod si Mana. <laughs> Ay, ito mga lima na ito sa una, kay Murag. May bustadi ron, bautismohan ka, awa ah, na gikailaing paabuton ang pagbalik na ginigin So, ang nahita po, magkukapasar po in CIE, na main in CIE, good sa una. Akong handom yun nga, di ko mag sa MBC. Kay sa wak pa ko na Adventista, ng akong handom nga magpare, yugo. Suko so, akong papa niya, ayaw, tulur mong anak na kung lalaki o niya mawa ang apilido Kinahanglan managanta. <laughs> Di ka magpare kay kinahanglan mangliwat ka. Ako na pong giusab, ah magsundalo na lang ko. Mana graduate na ko high school na sa among program to be a soldier. man magsundalo. Wa man paghuman pod wa mo ko in CA 50 mo passing sa NCA sa so Uh, bago po kong Adventista, 1999, na Adventist ko, kay sa Kristan, magiging ko sa among simbahan. Actually, lima na daan sa among simbahan, kay nagtubo mo kong sa Kristan. Kaya bitang tigbagting inig mo ko, ana. O niya, lawas ni Kristo. o niya, among trabaho sa una. Lawas ni Kristo. Galing lang na backslide ko, mga kaigsunan, pagka sa Kristan, pagka high school na lang ko. No? Muna nga, among trabaho sa una, mamaligya nag 15 pesos ang puspuro. Habi nyo sa isulod sa puspuro, dili damang. Kana bang mariwana, tag 15 pisos ang puspuro ang asa maragusan. Kay nabakslayad mo ko pagka sa kristan po. Mga pila ka mga tuig nila ba'y na adventista among ginikanan. After two years silang ilang pagka-adventista, sigihan po minlaghagad nga pag-adventista mo dong, o pag study mo, ang ingnan nga, kanang inyong reliyon, kapoy kayo. Gutom kayo, gutom. Siritag ka o gabi. Siritag sa pirit. Pirit na magupoy mo abot sa maragusan, Pastor Glenn, dubok -dubok niya dubok-dubok pag yun. inyong sinimbahan, usaka-adlaw, kaadlaw, kapoy kayo, ang sa kauras na. Wala kayo problema. Pero ingon siya nga mabalik ang ginoo paninglan mi sa inyong mga dugo. Ikoy inigbalik sa Ginoo, ako'y bahala sa Ginoo. Wa mo ilabot. <laughs> Ayaw lang gyud ko nyo pa -adventista, kay bisan pag mag-abot ang langit o ang yuta. Di igyod mahitabo nga musunod ko na inyong reliyon nga purting kapuya. Mao na nga kining akong pagka-adventista milagro ra ni Pastor Jill. Milagro niya. Wa gid po nito ah. Kinsa man dinhi ang nag-adventista nga dili gyud mga born adventist nga inyog yung giplano nga mag-adventista mo. Taas daw ka mo. Wala gina ito nag-iplano. Hinoon ang adventista ato ning gikaligut gutan nga pundok sa tanang relihiyon sa itong dinibasa ato Ngayon ah. e, naman, ato guning nailhan ng adventista nga lahi kayo. Sabado ang iksimba, nga di mukaon atong gidili. Nga para na kung anong di magkamukhaon, basta kayo masood lang, okay na na. No? Muna nga ang akong pagkadbintista ko ang ni sulagma. Kaya niingon raman akong papa nga, pababu study lang mo, dili lang mo magadbintista, ni sugot ra ko. Yung ko, ha, Bible study, tahuman, ana, ayaw na gidmin ninyo, tanduga. Ayaw po pagunahon na, nga musunod, gidmin ninyo, kay gahi ini. <laughs> gahi. Muna nga, pulmiron tima ni Pastor Sapiko, natandog akong kasing-kasing mga kaigsunan. Ang plano nga di na ko pababustade pagkaugma o amadayon. Ang nahimo, nagbinignit may sa si akong magulang. Nihingon akong mama, anong nagbinignit man mo? Among ipakaon sa liman, humans by na Muna nga, Domingo gisugdag by sa Sabado na bautismuhan, sargit kasimana may gimay bustadehan. Di mo sugot si Pastor Sapiko nga bautismuhan may, eh. Kay wa pa nahuman pero wa magkunya bay busta og sa kahimtas minatay ako sa giingnan nga mamatay ko pagka domingo kalgon ka. Mao nga uh, ang akong pagkaadbintista dili tinuyo. Pero pasalamatan na to ang Dios mga kaigsoonan. Nga wala ta pero gitawag ta sa Dios. Amen. Wala na to nagyuna ho para Manampara na to nga ni ana din he, Alang po sa tumar kay Gsunay nga nangundang, di malas ka Kay ako nga wak ko na tao aning pundoka, nagpasalamat ko nga niabot ko din he, eh. ugwa naging gituuhan pangabalikan sa ginoo, nga pagadadun niya sa ulay panahon, unya mangundang pagida, puti ng di malasa mga kaigsunan. So, nabalaka ko, nabalaka mo, samot ko kabalaka, kay kung uras, gamay na kayo, pero sa di lang, kay Matutpa pa Pastor Jeremil, kuwan na malang ni Amo. Kung ni Ato, Pastor? Kanang sa Marie na malang ni Amo ah, kay maot na ining maulahita, kay hutdo na <coughs> maot kayo. Birada sila may gadina, si ikog tanaw, kung may gini mga tawana, amo mga tapik ipang na. na. naglibog na bigon sa imong dadon, mga kaigsunan sa amo nga Among topiko, pero naaragid gihapon tayo ikasulti. Kang Adventista, bisag ninyo kung sa kabuwan ha, di na mundang. Di ba? So, nagliiliili ko sa kong file mga kaigsunan. Nakita na ko niya topic na abide with God. Ang pagpakiguban, kauban sa ginoo. Unya nga Adventista, na noon kaayo labi na ng textos, pinadayag 14 versikulo 12 unsa na din na ganit? Aniya nining agda sa pagkamain ng tuson sa mga balaan, sa mga nagbaton sa tinuhan ni Isos nagbantay sa kasuguan sa Dios. Ang wording igsoon nga balaan, ang tumoy ana nagbantay sa mga balaod sa Dios. Mao mga heroes Biblia, mga apostolis ang ilang nga na anay sumpay. San, di ba no? San Pablo, San Mateo, sa panay ilang mga ngalan, San, San Marcos, ang makamaot ana og maluwas ta niya atong ngalan Tilmo, mahimo na siyang San Tilmo. Maot ka itong pangalan mga kaigsoonan. Antiksto, nagingon din he, Unang Juan 4:16. Tungod niini kita nahibalo og nagatuo sa gugma nga ginamot, ginabatonan sa Dios alang kanato. Ang Dios gugma o ang nagapabilin sa gugma, nagapabilin sa Dios o ang Dios nagapabilin diha kaniya. Magampo tas makadiot mga kaigsoonan. Dalaygon nga Dios dini taknaa. Pila ka mga gutlo among isgutan imong mensahe. Pasabta kami o Dios, ug ginaot nga ang amo nga pagpaminaw dili kini mahimong kawang. Among gitugyan ang tanan sa ngala ni Ginoo. Amen. Halipay ko mga kaigsoon ng tingali din sa baguntaas, taas. Ma mauma pug pindulungan sa taga Dabaw. Maura no? Kay mga Sibuhano, kay kami taga Sibu magud mi. No, taga Sibu ang akong mama taga Usamis. Kanya akong gibutang ang apelyido sa akong mama wa gi mapili piting mautag yon. No, Kurambaw sungkit pero daghang kog parinting ang mga pastor nga Kurambaw. Di ba? Si Pastor Lito Kurambaos, si Pastor Kaimor, igagaw na kong tagura. Kaya ng among ginikanan, tagsaman, Ig-tagsaman ang among ginikanan, mga kaigsunan. Pero doon ay usak ka panahon nga, nagmasteral mi dito mi sa sipak. Ang mga tao dito, hiligay nun. Di, -di na sila musugot, huwag tao ganun mo Pastor Pini. Ingon siya, di, -di ka ng ilunggo, mga tao nasa ilo-ilo. hiligainon ng ilang pinulungan. Duha mi kabulan dito sipak nagmastiral wa wali waliwali dito simbahan kay may lag imong tagalugon pero imong binisayon di islak sabot kaya kanang sabot sa ilunggo la ina. Di ba? nga nagsuroy mis bakulod sa kay kog jeep misinggit akong katapad nga bangga lang. Putin akong kung kaya wa, kay bangga naman ang jeep. Taud-taud ni lugar ang jeep. Kay ang bangga lang lugar lang. Ikaw mo o dahil eh. ni Oh, kanto lang. Di ingon siya nga ti sa amo, di pastor lari, damo pulis. Kada pusod may ara pulis. Ako po giing na, dabaw di ay. Amo pulis dito, kada pulis dito na agi pusod. <laughs> o kasabot nun sa'y pusod, pastor Pini. So, hinaot nga magkasinabot mga kaigsunan. Ingon pa din eh. The Seventh-day Adventist Church is currently one of the fastest growing And most widespread churches worldwide with a worldwide baptized membership of over 21 million people. Pagkadaghanan ng Adventista. Yung Pastor Gavin, din hikunong sa baguntaas, 40% Adventist. Di basta-basta din eh. Di lang mo magpataka din eh o bisyo-bisyo, kaya mo makakita di li eh. lima mo 40% baguntaas Adventista Now, as of December 31, 2020, mga kaigsunan, mo ang ang nasod nga ato naging nasulod nga sakop siya sa uh, unsa na United Nation. Ato nasulod mga kaigsunan, countries and areas of the world in which 70 Adventist work is established 212 nation mga kaigsunan. Well, ano? Mo ni ato nasulod pero ang nasod sa United Nation 235 nisyon lang pipila na lang yun. Gamay na lang, no? Ang wapagid kayo na ito, nataak ng mga lugar, mga kaigsunan. Now, as of December 31, 2021, ang churches sa 70 Adventist Tibo, Kalibutan, 95,297. Ubay-ubay, kaning churches, organized church na <coughs> Naapoy companies nga 72,975 ka companies. Meaning to say, katuneng wala pa na organize mga kaigsunan. Huwag natay membership throughout the world, 21,912,161. Ingana, e na, kadagan ng Adventista. Huwag gani, niya itong aging tuig, ang, ang South Philippine, ibautismo ta o kapin, 80,000. Di ba? Ang ubang mga nasod, nalay bautismo nga unom, ang Sri Lanka, guha ko na sayo, last year, unom lang. Pero pag dito ni Pastor Jire, from January to April, na sila bautismo nga 75 si kabuk. Kuya, huwag ito ito pasyon sa wali. Kay 7 years man ito, na ito na presidente sa Davao sa una, magsigay rin itong Huwag nga dapat, mawali, bisaglisod ka kaayo. Naluoy ko kay akong gidala dito sa tapak. Iyas mga kalumadan, mukuyog mong yun. Ikaw ay nalang, kuyog Dito kami na lang. Sa mukuyog ko, siya ginagwali. Nagtin mi dito. Kawa ako Adventista. Gikalintura po siya dito. Kukuya o ginisiyag pasyon sa buhat sa ginoo. Di diba? Muna nga, tuas sa sirangka, Makaingon ta nga. Ito yung reputo butang. Lea mo, 75 si nilang botismo January to. April, pero sa ato ng 75 January to April, di malas na nakaayo. Di ba? So sa ato, mga kaigsuunan, sa akong nakita, sukad ko na bautismohan 1989, dili giyod problema sa Adventista ang evangelism. In fact, wala pa'y pa pundok nga mualas ginatoos pagpangwali. Wala pa. sistematika itong wali, mga kaigsuunan mangwali imang wali bitaw di kanto, madomingo magabantay mo magbutag trumpa, mawali wagi kapuslanan gay man poy naminaw unya ang ganahan sa mga tao kay naa may sibot mo muraon pod na isibot pero sa nagiskwela may sa SPC among gisulayan nga nagwali mi sa bus kanang mga bas na to ba mga estudyante sa SPC among gisulayan nagwali mi sa bus diya sa Digos Oni nga mong gihimo human na mugwali mutagtag mi og isnak ildere ni isnak tagtagan na mong, -tag eh, tag mong pasay mga pasayro ningon ang mga pasayro nga ingani balik-balik mo sunod dong ha uh, ah, kamoy muwali unsa man mo unsa man pundok ninyo manay adventist ta guapo guapo ni inyong wali kay kining uban mo sakadin din, he eh? magpada magpadagan di sibot may ning inyo kay iniguman yog wali pa isnakon kon ninyo Kita may nagahimog wali anak nga inigwali na, na isnak, di ba? So sa wali mga kaigsuonan, dili na kaita problema bintis na. Sa mga lugar sa Mindanao, nagbalik-balik na lang tagwali ang lugar ang mga tao ni Kubul na ganik. Nalay mga lugar sa, sa Pilipinas sama sa Visayas, wag bagid kain na to, di pa kain na pinitritan tungkol sa kagahi. Pero sa Mindanao, ato nang nahurot-hurot ang lugar sa pagpangwali. So sa akong nakita, abot mo yun ba ako, mga kauban? Ang evangelisi, mga kaigsoonan dili kayo problema sa kinabuhi sa Adventista tungod kay ato na ning gikinabuhian. Amen? Bautismo, putindaghana. Sa diha ko sa Tagum Center as church pastor last year, ni bautismo mi last year, og 245. Sa city lang ha, akong naasainan, mga kaigsoonan. So dili na nagyod makaingon ta nga ang, pagpangwali, wa na to matagad nagwali ta, labaw nga naatay care group. Ang ato lang yung nakita nga problema na tong adventista mga kaigsoonan, naay problema. Kay daghan tag bautismo unsa may sunod ana? Unsa kay sunod ana? Daghan puta taog nangawala. So our problem is not about evangelism. But our problem that we are facing today it uh, is about retention in our membership. Unsaon pagpabilin sa ato mga membro sa sulod sa iglesia? Halimbawa kami gibautismuhan mi utsintay noybi ni kabuok. Pero mubalik og maragusan pipila na malanggiot ang naa. Unsa mangay problema sa Adventista? Mao na mga kaigsuonan. Sorbisyos, ingon pa din that in 100 backslider, only two of them backslide because of doctrinal reason. Personal na kuning experience niya. Usa kagatos ka mga backslider, akong gi-interview nga nangundang sila. Ang 98 ni Ingon nga nakasabot sa doktrina, ang duhara lahi, ang ilang hinungdan nga nung Ingon rangawa kay kasabot, pero ang 98 nakasabot, pero ang rason nga nung nangundang sila, 98 backslides because of relationship inside the church. Tinood dili. Doktrina, walay problema. Huwag mo alas na ito sa doktrina. Huwag eh. ni mo tupong sa itong doktrina. Samot na, huwag mo lawaw pa. Wala na. Kaya na yung pastor bitaw sa remnant family of God. Na-assign ko sa Sigaboy sa unang aliman, Pastor Magdadaro ang, unsa ni Pastor Magdadaro ang, ang amuang district leader. Katong rimnan family of God, nga pastor, sigig gimig dibati. Pero kay, gikapoy na magkog dibati niya, gitagaan na, na ako siya glagda, ko basa-basahan na na pastor. Mga lima katuig ang nilabay na minyo nako, ko. ko sa Adam Center Church, kananda ko nga simbahan sa Dabao, kay diligado ko sa Sabbath School Superintendent Training. Nakita nako siya sa sulod sa tong simbahan, katong pastor nga akong kadibati. Nakita In kung anong nasayop magkagari. Adventista man eh. Nganong naaman ka din eh. Si Adventista naman ko. Koy. Murang imposible po. Nga kusok mo gani ka mo dibatis dito ko sa una. Isa wa ba kagabantay nga gibinlan ko nimo mo atong lagda? Unya pagbili ni mo sa lagda, sige na ko tugbasa. O giabanid na kugbasa ang Biblia. Pag abot na ko sa pinadayag, ako na pong gibali. Pinadayag paingon sa Hinisis ang resulta mag-adventista gid ka. Amin, exon. Muna, na og isgotan natong doktrina wa gi problema ang adventista. So dili ang doktrina, dili ang pagpangwali. Kusog nga nagwali mga ka -exonan. Program na sa tong church. Ang atong income sa tahi tu na nagpaingon sa pagpangwali. Na ang atong focus mga ka exonan. Unsaon magid nato nga magpabili ng atong mga mimbro sa sulod sa iglesia. Muna ay atong tunan kay gihisgota naman tunila. nila. Kani ako, panapos naman lang ni. Retention problem. Di na ko ni Hotdon. Number one, because of relationship. Karon, Iyon si Mrs. White, the life of Christ was a life charged with the divine message of the love of God. He longed intensely to impart this love to others in rich measure. Singson Mrs. White nga ang Dios gugma ug sa atong iglesia ato pang ipatigbabaw ang gugma. Compassion beamed from his countenance and his conduct was characterized by grace, humility, truth and love. Every member of his church militant must manifest the same qualities if he will join the church triumphant. We are now the church militant. Asa man yung church triumphant dito sa langit. Kung gusto kang makaabot dito ni Anang Maungalibil, mga kaigsunan, atong himoon nga mamimbro ta sa iglesia nga gitawag the church militant. Unsa man ang church militant, we are still struggling sa atong kinabuhi. Di ba no? Nag naapatay igsoon sa prosesos pagtubos pagpangalagan mananga nagpasalamat asto mga pangulo nga namugna ng care group mga igsoonen the formation of small companies small groups house churches and cell groups has been presented to me as basis of christian effort according to mrs white christian service Peds, 72 1925 Kini da'y yung pagmugna o care group o small group, dugay ra ka inang gipakita sa ginuo kang Mrs. White. Muna nga, ingon pa niya, padayon ta. Let small companies assemble in the evening, at noon, or in the early morning to study the Bible. So ang trabaho day panahon nga mag-care group tauna, na, sa gani, study the Bible kita kitang adventista, magsalig na rabata kay nabotismuhan muhan Wala na po tayo ba sa basag Biblia. Kisa magihimasag Biblia dire taas kamot. Hoy, dagan salamat na apo sa. kaning Kining uban, wag ni klaro. Di ba? Nagsalig na lang kita nga nabotismuhan. Ang atong ngalan, natali na sa libro sa iglesia. Pero ingon Mrs. White, there are many names in the church record book and that do ingon kana nga mga ngalan wala sa libro sa kinabuhi na ayo pagsalig anang imo ngalan sa libro sa iglesia let them have a season of prayer mo na nga ang starring yun sa care group unsa gani season of prayer mo bitanong sa ubang pundok sa evangelical ang tawag nila ana unsa man prayer meeting mo na ilang tawag mga kaigzonan. So, unsa pa that may be strengthened, enlightened and sanctified by the Holy Spirit, angel of God will be in your assembly. Panahon day sa meeting sa atong care group na ang mga na ang mga manulunda. Pero sa mag-ampo ro nga pila ta kabuok eh, kaabot pa tag Wala ano? Ah, may mag na to. Ginoo, padad imi sa imong linibok ka mga manulunda. Ayaw mo dinalo. Wa na po manulunda atong uban. No? Yung mga misiswa, eh, kada usa na to na ay usaka, dili tamo yung og linibok na usaka gatos na Mawa Wa ato manulunda atong uban. Di ba? Dayon ingon siya, what testimonies? You may bear of the loving acquaintance. So, sunod na, na Tistimonis. So panahon na group, way muwali well, may muwali niya. May muwali ang care group, tistimonim na. Sunod, loving acquaintance. So pinaagis care group, mga kaigzonan. Ato matakluban ang buslot sa iglesia sa pagpanggawa sa atong mga membro. Amin? Labi na baguntaas, kaya dako man, di tanan rin makawali. Uy. Tanan ba makawali? na dito ko sa Tagum Center ang among membro 1,511 ragani. Pero naagi membro nga mag-uga na lang ang baba. -ba, di igiyod makawali. O wala tay care group, kining ato mga kaigsoonan, dili makapartisipit. Dito care group, tanan makapartisipit. So pinagis care group mga kaigsoonan, ang tanan, mabansay. Di ba? Mabansay. Now, ako ning pa napamay nabilin. Unsa mangyay basihanan nga nung mag-care group na, is there any biblical basis sa care group o small group na aba? Ato ni tanawin mga kaigzonan. Number one, God exists as a small group. Ang ginoo ko no, na, ingon nga, small group or care group. Kaya nga naman, ingon sa din Ang word igzon nga Elohim, plural na, more than one person. A unity of the Father, Son, and Holy Spirit. Pictures the concept of relationship within a group. A small group befits the very nature of God. Trinity is the divine small group. Di ba? Ang pagkadiyos di ay mo'y balaanon kayo nga gamay nga pundo. Naabay basihanan? Yes, number one, ang pagkadiyos. Di ba? Muna nga God exists as a small group, mga kaigsun. Ika doon The building block of society is a small group or care group. God created the smallest, unit of the society, which is the family. Kung na yun ang gibuhat sa ginoo, thousand o duhalang kataw? Duhalang ka Di ba? Pagingon niya it is na it is not good for man to be alone. So ingon pa din marriage is a divinely ordained process for an intimate is small group. Ang kaminyoon mo ani proseso nga gimo sa Ginoo nga usa ka unsa gani intimate is small group. Dili lang kay nato hubarog binisayan ng uban kay mo tuyo mong pastor eh, ni nga usaay malayo bas meaning. No? Ang bata, naman ito'y question. ingon na maestra, i-translate ni Bisaya. Ang pangutana dito, Lord, it is I. Ingon pong bata, nga, ah, kasayon na na i-translate. Sige daw, i-translate. Ingon siya, gino! Ako na good So, dili na lang ito kayo i-translate yun kay malahi man ang meaning. Mabito na nga atong manual. Wala na i-translations binisaya na. kay na i-binisaya na sa una, nagkaguliyang hinoon. Eh naman, man, maglahi-lahi man pag-translate -pag na. Man atong manual, wala na nag-translate mga kaigzoonan. No? Pero ang Pilipino, howd man mo in English ng Pilipino. Amo bitong professors masteral, mga Indonesian, kung lisod na mag-in English, samot na tong Indonesia. Lahay mo itong in-Englishan, among professor, may ingon din siya, if you continue to read, you diplop. Kung saan naman po diplop? develop di ay. Gusto nila na corn beef na po. No? Corn beef na po ang sunod na. na. Okay. Ikatulo. small group ministry is a biblical church management principle. Care group or small group, mga kaigsunan ng pagministeryo, ni siyang gitawag biblical church management principle. Nga man? Jitro principle, kinsa magigigamit sa nga ang buluhat to ni Moses di kay mudako di basjit Jitro? no Exodus ah Exodus 18:21 22 ang Dios nagamit kang Jitro nga matambagan si Moses nga magaan-gaanan ang iyang trabaho mo nga gidawat ni Moses tong nga suggestion na anay mga small group mga kaigsoonan ang mga gagmay nga mga problema di nakaabot kang Moses sa atong iglesia, o guwata small group, lisod ang pagdumala sa atong iglesia, mga kaigsunan. Na problema nga pwede na ma-address sa small group. Pwede na na dito nga di muabi, muagi sa church board. Di ba? Habi tao, batanon nga, gihusay sila kay ingon ang usa ka batanon, grabe ka hinawayo ng usa. Iyagi kong giingnan nga pareha ko naong sa unggoy. Nga ikaw nga lang na mahiubos po eh. May nagnanlag lang apiki-apiki, puro ka ng sa unggoy, o ano maguilaing sunod anang naong sa unggoy, maot namang yun. Munang ingon ng elder, tinuod man ni nga imong gisulti dong. Ingon po tong isang, nga ligin na tinood, elder. Sayo pang iyang nadungog, ang akong gisulti, ang unggoy purihag naong niya. Wa ko nag-ingon nga purihag naong sa unggoy. Hindi mo po itong nga ni Reklamo sa okay na na. Anak ra dahil nga pagkasulti. Pero maumaor man na. No? So problema mga kaigsunan nga. Dili na kinahanglan ang tibok iglesia. Dili na kinahanglan nga ang pastor mo apil pa. Mahimo ra na dito ra sa care group. Tinawa Mahimo ra. Enabled Moses to minister effectively to a very large group. Kung wala tong care group, Dili mahimong epektibo si Moses nga leader sa dako kay nga grupo. Di ba? Sunod, small groups enable leaders to address the needs of a large group. Ang kaning gamay nga mga pundok tong iglesia makapahimong epektibo sa itong mga pangulo nga mo lead out sa dako nga panon. Kaya di naman hago. Muna nga, Nagtuog yu ko nga ato mga pangulo sa SSD Conference, sa o CONFERENCE Conference, gitagaagiya sa ginoo, aron matagaag sulbad mga kaigzonan ang problema sa Adventista about retention sa mga membro. Kay kung ato nang hingusgan, sa sulod sa iglesia, maimplementar ginato ni siya, ah, wala na yung backslider, mga kaigzonan. Wala na, kaya nga naman, mapasantop na dito nga ang pagpangalagad, proseso ni sa pagtubo ng atos pagkahamtong sa pagtubo. Di ba? Kay usahay ni dali ra ta mabaklaid ba. Narabay uban bisag katong nag silang duha ang way labot mo ay muundag simba. Kabantay mo na? Ako bago ko na bautismuhan 1989 mo ko na bautismuhan September 23. Pagka January 1, 1990 hilabihan ako ka excited kay muapil na ko sa Thanksgiving sa mga Adventista. January 1. Karon piti na na kong lipaya, dagko kay suman dito. Suman na may naipay bingka dito ko kani. Lami gini kayo. Hoy samtang kamulog li, ang liman ug walis pulpito ni abot ang among bagong napili nga first elder. Mura Ninja ninja turtol. Naisundang si na ay, na pagiging garutis siyang likod, yung ipangita ang mga bagong napili nga chairman po si Giacono, yung hindi siya asamto siya. Huwag gusto siya sumbagay, garuti tinigbasay. Habi ninyo, pagkasunod Sabado, nihubas ang mga bagong nabotismuhan wa nagyod mo simba. Ako po dun ta, kay Domingo mato, awa na ko ni Simba pagka Merkulis. Ay, hindi ko eh, kalain yung mga Adventista imbis mga balaan, mag-away man hinoon. Merkulis, wana ko ni Simba. Pagkabirnis, na ko. Kung anong ako mo po'y muundag Simba, nga wala mo ko'y labot sa ilang away. Nabi ta sayop na to usahay, nga sila'y nag-away, kamong way labot, muundang hinuog Simba. Nga katong nag-away, gihusay ra, maire ilang buot pagkasabado. Ang way labot, mo ay nangundang og Simba. Mo na'y problema, mga kaigsunan. Number four, Jesus used the small group model. No? Gigamit ni Kristo ang small group. Jesus had a lot of listeners. Yet he established a small group to train his disciples. Daghan kayo mamiminaw si Ginoo sa wali niya kada adlaw. Pero na agit si ay small group nga mao yang duse ka mga disipulo. Disipulo pa sila di pa apostolis. Kaya word nga disciple sa Grego gitawag nagmatitis. Learner. apprentice. So within the three years, mga kaigsunan, ang dusi, disipulo. After ato, nga gikomisyon na sila ni Jesus Christ, that's the time nga nahimo silang mga apostle. Because the word apostle, equivalent na sa word nga ambasador, pinadala. Muna nga magpili, takaron, asa ta nga kategori. Are we still in disciple category? Or are we in a Di ba? So, niya, Jesus ministered to large crowd. He also he spent a lot of time with his, his small group. Si Isus, nagpangwali sa dagko kayo ng mga crowd. Pero ang iyang dako kayong panahon, dito niya nagugol sa iyang small group. Maong dosi ka mga disipulo. Muna yun, Pastor Kipanes ang ilahanan ragyod sa inyong care group nga buhi na siya kung naaitigom ka tigong kausa matag si mana. Buhi na nga care group. Muna nga, sa una, pagkahuman ni atong December, wala pa man ko, sa anang, anang field secretary, ni close ang indiim o 844 ka mga care groups. Or actually, pasurin eh na ade daghan wa kapasa atong report. Ako giyong gipugos sila papasa sa ilang mga report karon. 1000 gid ay ang care group sa sa NDM. Pero katong 844 pag ingon ako nga kada care group mutabang ta dito sa nim sa mga iglesia nga nangaguba. Mutabang ta 1000 kada care group uy pagsunod nga pas, 480 na lang nabilin. <laughs> sa man. Naadlok sa 1,000. Kung ayaw mo pag-ana, di na na pwedeng usbon. Kung sa record sa union, mo na na ito ang ipadayon. Hamay gusto ninyong piliyon. Kambiyohon ta, kamoy bag, kitay bagyuhan, ang nimoy mo mutabang, o kitay mutabang sa nim kay sila'y na, sila na bagyuhan. Yung sila, ah, kita nalay mutabang, pastor. Di ba? Sayon raman ang di manabang. Ingnon raman nga, katong linog bitaw sa so unas magsaysay sa digos na may di mo tabang. Ako ing nga, sige, ikaw na lang po ilinugan, siya mo tabang na lang po ko. Pinalalim na ikaw tabangan. Uy! Di ba? na mga kaigsunan, Nga pinagi atong small group, tanan mga membro makaparticipate sa bulaton sa iglesia. Amin? Tanan! Alam mo ton, makaapil. Pag-ampo, makaapil. Tanan nga mga concern, makaapil ta kung naatay aktibo nga care group sa sulod sa iglesia. Ako gikan ko sa iglesia nga agi ni Pastor Kipanis nga pirtig yung kusuga sa care group. Kanang tagong sinter. Muna yung mudilo sa Dabao Mission sa unang panahon. Iyan ang agi. Pagabot na ko din dasiga, magsakit ang tiyan ka ng care group pa o di ka mawali. So magsigi ka crusade, ang care group ragi bahala. Sila'y mangimbitar, ilahatanan, igurigin mawali ang pastor, No igo ra mawali ang pastor. O niya, og dili na mo sila walihan, magsakit ang lagi. Karon kay ang napuli retirable naman. Paghawa na og gipulihan retirable, ingon nila pastor, wa na na arthritis na among kirgrup. <laughs> Gi arthritis ko na ilang kirgrup. Kung ano man, Among na lang ging sabtoning among nipuli, lisod pug nipuli nimo kay amo ning pugson malunhat man. Kay taman raman niya December, amo lang sa gining agbantahon. No? Kay wa maanad nga walay wali kada bulan. Naagi krusid, gi problema mga kaigsunan. Kung naay mabautismuhan, agi man to nila, ila man tong imbitado. Pag mabautismuhan, automatic sulod ayon sa unsa man ilang care group mga kaigsunan. Na sumuon ni nakaayo sa care group. So, ikalima, small group model predominant nurturing structure in the early church. Ang care group o small group maugyoy nag-nurture mga kaigsunan sa mga agi, sa mga apostolis sa unang panahon. Ilang bautismo? 3,000, 4,000. o pa, the only model of church in the New Testament is based on a small group or a small gathering of Christian who meet from house to house. Naidako nga church, Jerusalem, pero sa palibot na ilang small group, na adito ilang house churches, nga mao ay nagatiman sa mga bago nga mga nabautismohan. Mauna mga kaigsunan. The apostle used small group as a basis for ministry. Ang mga apostolis nagamit gamit care group, nga mao ay ilang basihanan silang sa ilang pagministeryo. unsa man nagigamit ni Pablo. Ingon Paul and Peter used the family or household metaphor to describe the church. Ingon si ipangumusta ko kang Priscilla kang Aquila nga naa sa iglesia sa ilang balay. Small group. Mao na mga kaigsoonan nakalimot lang ta Meeting in houses provided the backbone of the church structure in the days of the apostles. monang nang atong gibalik mga kaigsonan. Unsa ka importante ang care group. Dili lang sa pagpanao ko gamiling kalag, labaw sa tanan. Ang pag-nurture, ang pagmatuto sa ato mga bago nga membro. Imo ni silang mga tinunan. Tama bitaw. Actually na ami klase si masteral si Dr. Muiler nga mo professor. Hermeneutics among klase Iyag yung ka ng Matthew 28, 19. Sa mga sakuman di sa gino, the Great Commission, mga kaigsunan, asa magidin ang importante kayo. Ah, kaya yung gisubay-subay. Igsoon, yus atong uh, hermeneutics. Usa lang din ha, nga na gi matawag na itong imperative kuman, and that is to make disciple. To make disciple. Mao nga Mao na great commission nga gihatag sa Ginoo. Hapit na ko na human. The apostle actively taught and evangelized from house to house. Jerusalem church contrary to what we may imagine was a network of a small group or house churches, not a large institution church. Matingon Pastor Sina nga sa ilang misyon, wala na extension na eksimbahan. Kundi liyon sa man lang di na padak-anay o manubra na magtukod o church ito sa unahan. Di ba? Magtukod. Pwede rin magsimba pagsugod sugod sa balay, Di ba? Ang amuang Tagum sinter sa una, pagbiya na kunanay upat kabuok po ka mga palibot sa simbahan sa Tagum sinter. E di naman masulod. Ang uban, wa na di na kasulti. Ganahan sila ito sa gamay kay makawali man sila. dire di naman in taon kawali. Nasayin bito kung na una, nagliman ko, tulo ka bulan. Kamos ba? Dako kay church sa ta Dabaw. Pag na, akong gigayran tong ako mga bautismohanan. Giapilan kong hatag siya kung nagtawil, ginagtuo po siya bautismohanan po ko. Uy, naon sa man. Ingon sa Pastor Aguinaldo. Ay, nile, mao na nga tong liman. Isa mo ba di ay? Alang nga tulo ka bulan kung simba dito, mong gikoy park, bisag silent prayer na lang. Mo nay og wala tay small group mga kaigsoonan, lisod ang pagmatuto sa ato mga membro. Di ba? So diha lang ko taman mga kaigsoonan. No? Ayo. Kumo akong part. Kining kining gitawag nga lack of discipleship, gilecture naman ni ganina. Ako lang ni ako lang kwao ng katapusan gid ani nga punto mga kaigsoon niya. Kanang ni ay sugilanon din hini. Jan Aquare, kabantay mo kinsa na si Jan Aquare, no? Si Jan Aquare mga kaisoonan. In 1968, the Olympic were held in Mexico City. The last runner to finish the marathon was a guy from Tanzania. It was Jan Aquare. During the race, he had broken leg. He stumbled, no? panahon ko no sa Marathon race nila, kini si Jan Aquare na, ah, na, ligid. Naligid. Nagkadugo siya ang niyang iyang tiil. Muna'y actual ganyan nga picture. Ngayon nalang lang gihiktan tiil og tawil. Pero ang naamis sa mga tao, kay bisan wala siya daugo nun, kay nag, naman siya. Wala siya apson nga, medal. Pero ang gikahibot nga nila nga nung wala siya muundang sa pagdagan. The stadium was almost empty and there were only about 7,000 people live in. He came struggling in the last person in the marathon race. It was about 7 o'clock in the evening. It was already dark and only about 7,000 people were left in the stands. But as he entered to his last lap and finished the marathon, the crowd rose and gave him standing ovation. Wala siya mudaog ha, pero pagsood niya si stadium ang mga tao na makpak. Later, he, uh, he was asked, Why didn't you quit when you were hurt and bruised, bloody and discouraged? Why you didn't quit? Gipangutana sa ngano wala naman kayo mo undang, ngawat naman kay daganan, nagkiang na lang ka. Pero ingon pa din higi, ba classic answer and said, "My country did not send me 5,000 miles around the world to start the race, but to finish it." Ang lesson simple ra kayo. Wala ta gitawag sa Ginoo nga mahimong magtotoo nga igo ra musugod kun dili ato gayong tapusan. Mga igsoon, ang goal nga atong gihandom nga makaabot kita sa finishing line. Kining lumba nga atong giapilan dili ni pakusganay, dili paunhanay ang giingon sa 24, 24:13 ang mulahutay. Busa ang atong goal not only to start the race, but our ultimate goal Wish to finish the race. And Dios magapanalangin kina tao Pastor Larry BB ng Indonesia. Amot niya ng Bibi sene niyong siya nga ang iyadong sugilanon ang madana bang nga naghapasa sa iya papil. Imbuskip BB ya niya nagdoha-dahin kada. Ang piyang pangaran Larry ay Larry labang pero naon sa mga nag-sulat niya ang Bibi. lari labang. Dia mau sabar, bibi kita sekarang nunai. Munang, Pastor, sekali pahing yang ibati, mga kaigsuunan, nga nakig, imo natudluan, padasigan niya po sila gamay, nga pahalipay alang kanimo, huwag siya yung panimalay. Dahil salamat, Pastor, sa nindot nga pagpadasig ka mo. O dito ta si kaduha, last na last na maghimo din commitment. Ang, sa di pa mo ang ato ang uh, katapusan ng lecturer, ang atong field secretary sa Western Mindanao Conference, Usakan sa kanindot nga, uh, iya, ato sa paminaon paminahon ang mga minsahi sekanta sa kanta, nga tos Gino, pinagi sa mga anak, pamunag sisters. Na sila? Salamat, uh, Shandy. It's age of amber. No? Mga anak to sa tong speaker, mga kaigsunan, karon sunod. No? Amen, mga kaigsunan? Kamanghuran tong nastunga. Uh, iya tong mga asa ang imong asawa, Pastor. At tong si Ma'am. Liwat mo na ni Ma'am, no? Uh, nindot ka ayo og uh, tingog, no? Si Ma'am Vicky Gonzaga. O, iyang apilido. Uh, ang atong speaker mga kaigsunan at 1990 city, may sa AB Theology nga diya sa atong tulungan sa MBC. Dahil tungod sa iyahang ka, ha, ambungan, ang no? na minyo sila ni Mambiki at 2003. No? Kaya di magigit mawala si Mambiki magsimagsunod-sunod. Sa sayang huna-huna. No sa iyang huna-huna? Magsimagsunod-sunod. Muna nga sa kagwanta. Muna nga gikasal sila itong, ha? Kani? <laughs> Dayon ah uh, Vicky, no? Gonzaga Villasanti, no? Karon pa munag na. Kato ilang tulok ka mga bata, nag-awit ka ganiha Aliwat uh, yung tingog nila. Ordained in the ministry at 2009. Siya na, uh, na ordinahan. Dayon, nagkuha ni siya sa master in ministry at 2011, no? Ni-graduate siya sa IAS. Dahil nahimu siyang uh, youth director sa 2012 ngadto sa 2015 youth director siya sa Western Mindanao Mission dayon pagka 2016 ngadto sa 2021 nahimo siya nga executive secretary dayon karon 2022 ngadto sa 2025 siya ang Western Mindanao Conference field secretary uh, usa ka humble og buutan, dinako ako malimtan o mintras na pa iyang motor na ako. Na ang uh, iyang motor sa ako ay zoon, iyang gipahulam. Wailain, atong speaker, alagad sa si ginoo, Pastor Jeremil B. Pamunag, atong ihatag ato, idulungo ka niya. Maying hapon, mga kaigsuunan. Salamat sa ginoo nga uh, ni Ata Karong Hapon nagpabilin. Murag, luya gamay mga kaigsuun, kay hapon naman. <laughs> Pero mga kaigsuunan, no, salamat kayo, uh, Pastor Ondap, sa uh, very short introduction. O salamat kayo po sa ato ang uh, field secretary sa SPUC, Pastor Rusa. Itagaan taghigayon nga makahimo o sama yung niini. promotion kang um, Pastor Jill Bassi, ang ato ang field secretary Dari sa um, in, uh, CMM ako pong gipasalamat ang ato ang mga administrators apil ang mga directors pastors ato mga elders and especially sa ato ang church dinhi sa Baguntaas thank you so much for lending this uh, place of uh, worship para sa ato ang mga care group leaders. So karon nga hapon ako giyong gipasalamatan ang Ginoo nga makahimo tani ini. Gahuna-huna gani ko makaigsuonan nga pulo na lang kabuk mabilin. O ako nang giandam akong kaugalingon nga bisag usa ra gyud kabuk mabilin. Mao na ang akong gitudlo ni Pastor Gulpan ako isya Jer ayaw gyud tan-aw og pila kabuk na mati. Basta naay usa kabuk walihi na. Walihina as if 1,000 ang namatik ni mo. Kay one person is equivalent of many people behind. The family, the relatives, and also the community. So para nako, na ko, nalipay ko karon nga hapon. Well, ang ako mga anak, amo pong ginala kay Summer na. Then, timing po kayo kay akong wife. Wala siya sa ato ang school. Um, na siya sa public. dayon maupoy pag-end sa ato ang klase. waulay higayon muingon unta ko niya nga uh, dili mo kuyog pero for the game guys nga ipadala laging asawa sa pastor o mga anak iniingon ni pastor Rosa ug mga kauban sa am ako gyung gidala mga kaigsoonan and i hope the lord will always uh, be with us all especially sa atong mga families and it is a privilege for me makig-uban ninyo so i will end my lecture maybe mga 3:20 as pa pastor Joel uh, told me Sa di pa kong padahin, mga kaisunan, na kumuhang yun sa pagdukos ng mga ulo mag -ambuta. Ginoo, nining taknas kahaponon, among gidapit ang imong presensya. O ipadalang imong balaang ang espiritu sa matagusa ka na mo. Tudlui kami, o tagay kami sa imong langit nun, bulawan nun ng mga pulong, nga makahatag kanamo na mo, o kinabuhi nga walay katapusan. Salamat, nga ikaw na kiguban, ang imong panalangin, anak kanunay, pasailua kami sa mga sala, sa ngala ni Jesus. Amen. So karon nga hapon mga kaigsuonan as last lecturer um I am tempted to give a very a short presentation. Pero muhangyo ko mga igsuon nga ang uban ani na present naman uh, kagabii hangtod ganiha o karon nalang lang koy jutay nga ipaabot kaninyo. Ingon nga importante kayo. As my first statement karon nga hapon mao ni mga kaigsuonan God has given us a solemn responsibility. Sulim ni og balaan nga responsibilidad. Mo hinungdan nga gitawag niya ni ining dapita ug ang Dios na ay purpose nganong niata ni ata ni ining church ug nganong ni ata ni ining care group ministry. Bisan asa ko makaadto o mga kining promotion sama maingon ini, masens na kuusahin nga mga dili kayo daghan ang ga-participate compared sa una nga pagbuswak yun, ini nga ito ang care group ministry. Pero I want to tell you, nga as the end is closing, dool ng yung kaayo ang katapusang mga adlaw, there is a need of revival and reformation sa sulod sa atong church. Kay kundili dili tama maningkamot kamot sa pag apil sa buhat, sa bisan unsang dapita and the most and the best uh, avenue nga makahimo tas pag participate sa church mauman ang care group mga kaigsuonan dili gyud mahimo ang gitawag mga kaigsuonan og katapusan sa mga kapanahonan without our respond to the call of God so this afternoon i am tempted to give you a very simple topic and that topic nga akong ihatag ninyo mao kining word nga gitawag mentoring So ang word nga mentoring kung lantaw ni mo sa in English, tig magtabang og hatag direction aron ang tao mulampos, maghatag og jutay nga mga pahimangno, mga paagi, bansayon ang imong napilian ug muhatag ka og mga advices o mga talambagan. That is what we call mentoring. So the work of God's people in the end times. Mauni ang atong bulhaton mga kaigsuonan. Sa nagkapaspas ang atong soul winning program sa South Philippine Union Conference, dapat magkakusugpod ang intensity sa atong care group ministry. Amen? Kay mauna ang magpahiluna sa atong mga kaigsuonan sa sulod sa church. Mauna ang magtabang kanato nga ang atong mga bagong na nabautismuhan magpabilin sa sulod sa iglesia without this word mentoring without this care group ministry then kanunay natong makita ang picture sa backsliding sa sulod sa atong iglesia unless the care group ministry will work their solemn responsibility mo giingon ni Clark mo nay giingon niya nga sulim ni ang atong bulhaton. and i really appreciate nga niya ang atong mga care group leaders o ang atong mga kaigsuunan. Aduna ko na meet ganiha human sa Divine Worship gikan sa um, Valencia Central Church. O salamat kay sister ni Asia diri sa ubos. og nalipay ko nga nagreport siya nga pastor, dasig kayo ang among care group ministry. And this afternoon, I would like to tell you, sister, and the rest of you, nga kinahanglan kay kita may dasig, kinahanglan kita'y mo-mentor sa dili kayo dasig ng mga churches. So, don't stay where you are. Dili kay dihalan ta sa atong comfort zone. We need to go out from Valencia City going to the most remote churches sa palibot sa atong churches. That is only a one step away. Agu ato ng mahimo, mga kaigsunan, you will see the difference and miracle. Unless, kitang tanan, mutubag sa gino. So, dili lang ang atong hiskutan karong ng hapon is about mentoring. Maghiskuta about spiritual mentoring mao ni pinakaimportante gikan sa kalibutan unsao nato pag ah, hatag inspirasyon sa uban musulod ta sa espirituhanon nga kinabuhi nga mahimo tang inspirasyon sa ilang espirituhanon nga kinabuhi labi na sa bag-o nga nabautismohan labi na sa bag-o pa nakakaplag sa kamatuoran so spiritual mentoring is an indispensable component of nurturing sa ato ang NDR IEL nga program sa atong church. And I for one, ako makahatag kong testimony nga tungod sa mga mentor nako na ako, nga giisip nako na ako, nga mentor mao hinungdan nga nakapadayon ko sa ako ang ministerial work o sa akong pastoral function. Ako ang isaysay ninyo unya ng mga tawhana. But this time, let us discover some very important points. Number one nga akong ipangutana ninyo na ng hapon, kamusta man ang inyong kinabuhi? Kamusta man ang atong kinabuhi after sa pandemic? Unsa man ang atong kinabuhi? Kung mulan ta karon sa ato slides drain na ito local level, are we surviving? Nakasurvive das pandemic pero human to sa pagkasurvive, maparihat ta sa gisulti ganiha mga kaigsoonan nga Ginoo mo alagad ko nimo og tagaan pa ko nimo og lying responsibility. Pero sa o mo kong luwason, pero pag human sa pandemic murag nawala na pod ang atong commitment ug dedication sa Ginoo or naata sa second level nga kanang second level na anato na batunan ang success ang kadawgan, na anato na batunan ang kadaogan nga bisan panahon sa pandemic ang atong soul winning program nagapadayon and there are much more nga nisulod sa atong church panahon sa pandemya og dili nato na, na ika-ikalalis kay based on the study ang tao panahon sa problema mas dako na sila need of spiritual mentorship spiritual uh, advices monang musulod ta mamati tagpulong og daghang nabautismuhan atong panahon na that is the success of our church apan ang atong iglesia wala lang nagpundo diya. Ang atong care group ministry kaniadto to ni siya indiar IEL director or coordinator pero nakita sa Southern Asia Pacific Division nga we need to call more of this not only a coordinator but a secretary nga mooy mo assist sa tanan natong evangelism program especially sa atong care group ministry sa sulod sa atong iglesia in order for us to attain the third level of our life, which is significance. Unsa man kining significance? Kadtong mga tao nga nakadiscover sila sa ilang mga epektibo o maayo nga kinabuhi. Kadtong naka balo o naka -baton sa plano sa Ginoo sa ilang matag kinabuhi. So what is the purpose of God in my life and in your life? Dili lang kay magkinabuhi tang malipayon with all the resources, with all the good health, with all friends, with all property. But we have a work to do. While we can do things today, then work today. Ang mga batanon, daghag panahon, daghan ukusog, kusog, kwarta. Ang mga edad idara na dagha kwarta kay nanarbaho na daghan og kusog pero walay panahon kay grabe ka busy. Ang mga tigulang daghan og kwarta, na kwarta retire na daghang panahon kay retire na pero wa na poy kusog. Meaning wala gyoy perfect pero nagingon ang usa ka manunulat nga bisan pag naa kusog kwarta og panahon mga kaisunan. if we don't have Christ in our life then we are useless. We are nothing. We are a tinkling symbol. We don't make any difference. The Seventh day Adventist Church is born with a mission. Adonatay mission ngabuhaton sa atong iglesia. Ukana nga mission mga Mao Maokana ang ato karon ng ginatan mga So, the first principle nga akondadon kaninyo mga exon, nagingundri, Jesus is telling us the secret for living a fruitful life. Uh, fruit, fruitful life and significant Christian life. Ang principle mao, we need to have relationship first to the source of all the blessings. We need to have a daily connection with God. So kung di takabalo, unsao ng care group pagsugod, di takahibalo mga kaisuunan paghimo, unsao pag-Bible study, dili ta kabalo unsa ona to pagsugod pagka missionary ang first step nga akong gusto ipaabot ninyo is that make a connection to God why because everything will just follow bisag di ka kabalo basta kay ang Dios na animo, he will guide you and he will teach you how to do it so ako mong gi challenge nga kon karong panahon na dili man nindot ning kanang atong panahon kay kung sa una maepektibo kay ta sa atong care group lahi na pud karon kay niagi biya tag pandemic o gakinahangla na pud ta mo shift gamay og paradigm meaning mo lantaw jutay og mga approaches nga maayo epektibo na podhuman human sa pandemic so dili na to na without giving time for god by having a connection with Our life. So that that is the first principle. We need to have a connection with God. So ang text makita sa John 15, 1 and 10. Mauni basic ayo. How to connect our life to God. Og makita natong nidri mga kaysunan sa John 15, verse 1 up to 10. Kun naay words diha nga ato na nga gibalik balik. It's the word remain in me. Sa 10 verses, kapilag ibalik ang word nga remain in me. 11 times, dili ni mo na makita dito sa uban nga Bible, uh, book sa Bible from Genesis to Revelation. Only in the book of John. Only in chapter 15 sa book of John. Nga man nga ang ginoon nagsulti niini mga kaisunan. Before his crucifixion, before ni ascend sa langit, nganong iyan ang gisulti, gibalik-balik niya 11 times. This sounds urgency sa bulaton sa Ginoo nga the only secret of our fruitful life is to remain in Jesus Christ. 11 times iyang gibalik-balik, remain in me, remain in me. Mga igsuon na ay tulo diha kabutang madawat nato kung magpabilin ta sa Ginoo, one malimpyo ta. Mao nang naatay principle nga nagingon, if Jesus is present, sin is away. If sin is uh, present, Jesus is away. So we need to remain in Christ. Kaisa pagbasa palang nato sa Biblia, you are already clean because of the word I have spoken to you. Say kan, nag si "Remain in me, and you ask whatever you wish." Daghan kung butang gipangayo sa ginoo ngawag gihatag, pero daghan pukubutang mga kaiksoonan ngawala gipangayo gihatag put sa ginoo. Why? tungod kay ang Dios di maghatag og butang nga makadaot sa atong relasyon padulong niya. Amen. Ang Dios maghatag kanunay og mga butang nga maka sa atong pagtuo ug sa sulod sa atong puluyanan. And if we remain in God, we should remain in his love and we should stay with his command. This is a complete. Unsa ano man ang word nga complete? Kompleto. O ang ako pang amigo, ito sa dumay, Komplito. Why? Kulang, bisan gamay. If we remain in Jesus Christ, worship in the morning, prayer, going to church, reading the Bible, giving time for God, and going to, to evangelistic meetings, everything, remain in me and I will remain in you. This is the first move nga atong himoon, mga kaisunan. As the year will start again, nga we'll mag-promote up po sa atong care group ministry, we go back to the basic. and the basic maoni nga we should go back mga ikson, to our first revival of true godliness revival of ourselves is the greatest and the most urgent of all our needs this is our first work maoni ang atong una nga trabaho og na pa revival and transformation sadili pa ko to sa next nga principle na koy wali kani mga ikson, sa Book of Galatians nga nakita na ko nga kadtong mga tao nga wala naghulat sa pagbalik sa Ginoo they will never transform their lives. Only those people only nga naghulat sa pagbalik sa Ginoo will transform the life nga atong nabatunan. Mo to nga si Pastor Bibi ganen ingon siya nga ang liman, mura kunog, magwali mo, balik na ugma. Tungod kay kung naan na natong sense of urgency, nga duol namang balik, mubalik ang gino, then we have to go and push the work kay God is coming soon, mga kaigsunan. The second principle nga akong dadon kaninyo is the principle of reproduction. After we connect our life to God, Then, the next of that, mga Igson, is that we reproduce. Sumala sa gisulat din he, sa sinulat sa Christ Object Lesson 197. If you are in communion with Christ, you will feel for others the same deep love that Christ has felt for you. Then you will be able to win, not to drive, but to attract, not to repulse those for whom He died. Maka-attract ang atong kinabuhi mga egsoon, sultihan tamo, religious life is not enough. Our first work to do is to connect our life to God. The second thing we do, mga kaigsunan, naging undri, is to work for the Lord. You know, ang 2 Corinthians kanang ng uh, the meaning of true love, ang tunuod nga gugma, dili ng pagbuhat lag maayo. That is not enough. Going to church is not only enough. Giving our tithes and offerings is not enough. Sa among klase, sa demis, mga Iksunan, ang among profesor, nagingon dito mga kaigsuonan nga ang atong pakihigala sa mga indigenous people, sa atong mga kasin, dapit sa kutabato, sa hulo, is not enough. Everything good is not enough unless nag ang ginoo sa Matthew chapter 28 verse 19 to 20 you go and make disciples this is our second mandate to go and make disciples that is the only way nga ang Dios makiguban kanato ang Ginoo sa dinhi pa sa sayuta wise kay siya kay bisag asa siya magwalisya. magwalis siya ditto sa satabay walis siya Dito siya sa Merkado, wali siya. Dito siya sa Bukid, wali siya. Bisan asa siya magwali. Nga nung bisag asa siya magwali, kay nag ang ginoo, kung magwali ta, ako makiguban kaninyo sa tanang panahon hangtod sa katapusan sa mga kapanahonan. Doing good is not enough. Those are the first step of our Christian life, mga kaigsunan staying in the church alone. Na mga tao nga gusto sila mahigugmas ginoo pero mayingon sila, Lord, I love you. But I don't want to keep your commands. I love you but I don't want to go to church. I love you but I don't want to follow your footsteps, mga kaigsunan. Ningon ang Ginoo, di ko makiguban ninyo. Makiguban lang ko ninyo kung kamo musunod sa akong gisulti make disciples of all nations and God will go with us until the end. Kung wa nakakita ang miracles si mong kinabuhi, mga kaigsunan, kay naa may igsuon na to, ni na ko nga pastor, yung mga miracles ron, ging na siya, sister, walang po na ko insulto ha, ging na na po na ko, sister, appeal o gwali, and you will see miracles. O dili ganita, kakita nag-miracles, something wrong with our life. Posible, wala na ta nag apil sa atong care group ministry. Posible, wala na ta nag apil sa women's ministry, sa youth ministries. Posible, wala na ta may support sa atong evangelistic meeting. Why? Makakita lang tag miracles when we do the work of God. That is complete mga kaigsoonan. Kung ato ng sundon, mga kaigsoon, kay dili lang, tamanta nga mo ingon, ginoo, ginoo, makabaton sa gingharian sa mga langit apan katong nagabuhat sa akong kab akong kabubuton bisan pagkapilata mo singgit i love you lord bisan pagkapilata magdagag higalaw gamiga that is not enough we need to tell them that jesus loves them we need to tell them that heaven is open for all ug ang atong care group ministry is an avenue para sa pagsulti nila, we group together, we work together, kay dili pud sayon ang ministry kay kung kita kita lang dali ratang matumba dali ratang ma kulang ang atong resources kulang ang atong uh, kahibalo we need the care group ministry we work together we share together we love each other those who are wise will shine as a bright as the sky and those who lead many to righteousness will shine like the stars forever ang mga tao nga nagdala o mga, mga kalag sa iyang tiilan, mautong mga sidlak sa walay katapusan. That is not my word. That is not the word of our president. That is the word of God who made the heavens and the earth, who made, who made the permanent, ug naghimo sa stars, the moon, and the sun. If we lead many to righteousness, we will shine Like a star, your coming kalibutan has something to do with you and to do with the people of God. Se si Review and Herald, July 21, 1896, the greatest outpouring of the Spirit of God. kini magpaga magpasiga gayud sa kalibutan sa kalibutan sa himaya og siya gayud dili mo anhi hangtod ang mga katawhan makabato niya nang kahayag og sila gayud makaexperyensya mga kaigsoonan nga kita kabahin sa buluhaton sa Ginoo sa pagluwas sa daghang mga katauhan when we have entirely wholehearted consecration to the service of Christ God will recognize the fact by an outpouring of the Spirit without measure. So, how do you invite the Holy Spirit in your life? Pray. And after you pray, once again, ni Sister White, work. We need to consecrate our life. Consecrate, give our heart. And then, humanana, work for the Lord. That is the only way. Ganong problemahan manato ng Holy Spirit usahay, sahay. Magsigitag kuwan mapuno ta sa bala ang Espiritu. Kasimple ang gihatag nga steps. Just pray, give your heart wholeheartedly, and then try to tell others that Jesus loves them and the Holy Spirit will work with you. Amen? How to empower our leaders? So, testimonies to the church, pay, uh, volume 9, page 107. God will do the work if we will furnish Him the instrument. And the instrument, sikin samani? Ha Kinsama ng instrument, mga kaigsoonan naingon diha si Apostle Paul you then my son be strong in the grace that is in Christ Jesus and the things you have heard me say in the presence of many witnesses entrust to reliable men or faithful men who will also be qualified to teach others endure hardships with us like a good soldier of Jesus Christ mga ang Biblia naghatag dato o simple yung kaayo nga qualification kinsa tong mga tao nga makahimo sa pag apil sa buhat Nagingon ba diri nga magdoktoral nagingon ba diri nga kinahanglan taas kag edukasyon nagingon ba diri kinahanglan engineer ka wala nagingon ray ang Ginoo you must be faithful ang faithfulness requires nothing it is only trusting god ikaduha Gawas nga kita faithful, we endure hardship. Tinuon ng gingo nila nga experience is the best teacher. Katong mga eksperyensyado nga tao, katong atong experience, kung ato itong ipahat sa uban, encourage them, tell them, na nakaagi ko ana, pero nakabarugo ko ana, we must be a good mentor to them. Like Jesus, and 12 disciples, iyang giapwen, iyang gitawag, o iyang giapwen. Karon nga hapon ang inyong pag-anhi dinhi dili ni sa lagma. Ako mong gikan congratulate kay kun anhi mo diri, you respond the call of God. You were called. I am called. Og sa gitawag ta niya, God will appoint us. Iya tang i-appoint mga kaisunan. So to empower us, si Paul yang gi-empower si Timothy, ang mga reliable people and others. Daghan ang iyang gi-appoint mga kaisunan just for the cause of ministry. Dito sa among dapit na ako experience hatag ninyo na didto kay na nato nga og mahubog grabe mo bible study <laughs> na amo kay sa inyo ingon na, nga og mahubog grabe mo bible study ang pastor sa Osaka church kay balo namo unsa nang mga mga pundoka kanang moingon sila the church in mo ne the church in ang pastor dito mga basta mahubog siya, amigo mga kaislang duha, iyang Bible studyan, sasigin Sa sigin niyang kahubog Bible studyan hangtod finally, na amay topic nga dili, kabalong mo explain ang atong kaisunan o mahubog. Kanang 1,000 years, ako mo nag-explain. Ako nagtiwas Bible study. Laktor nga pag-historya na bautismuhan ang pastor na himong Adventist. Naaman siya duha ka pastor po sa lain po nga dapit, pareha sa ilang reyon. Iyang giadto, hangtod giadto niya sibo ang katapusan. Wa ako kay balo nga iya ang kasing-kasing na ibangag. Gitagala na dai doktor na matay sa dito sa Cebu. Gitabangan na mo pauli diha dapit sa among dapit sa Misamis oksidental. Abi ninyo mga kaigsoonan ang Tibok family na baptize ug ang uban pa nga mga silingan og iyang membro mga igsoon. Pero abi ninyo kinsa naka ang Holy Spirit pero kinsa gigamit ang kaigsuunan nga nahubog. Mayingon na yung tanga, kinahanglan pa na ita maghubog. Ano aron maka Bible study ta? Ang buot nako ko ipasantop, mga kaigsuunan, in whatever circumstances, God will use you and you cannot question Him nga nung gigamit sa ginoobisan ang mga buang aron ang usa ka tao makumberter. But that is how God works to different people. Nga nung maghulat pamantanga, maparihatan nila ana, usap pata mo Bible study. Mauna'y ay mga kaigsunan. Sunod, naging hundri. The discipling process, calling people, make them learners. Gitawag mo sa ato ang field secretary. Nisrespond mo, nakakat on mo din sa sulod, mga kaigsunan. And then, God said, I will be with him, and then I will send him. Mga nang karoon nga hapon, na atay commitment service. After this, si Pastor Rosa, uban sa atong field secretary din, mag maghatag na to o mga Responsibility, maghatag na to o commission mga kaiksoonan. These are only the process. These are the nurturing, equipping, mentoring, and empowering our church members. Mo sa ato we are empowered and nothing else. Mo na ang atong buhaton. Kita nga mga pastors, we need to shape our local leaders according to their spiritual gifts. We need to help people to see their gift. Ilang personality, temperament, mga kaiksunan. We will discover them. kay naaman mo karong gipadala, mga kaiksunan. Our objective, mga kaiksunan, is to lead, mga kaiksunan. Unsa kuno nga leadership? Develop local leaders' authenticity based on their unique giftedness. Ang akong lula, panahon sa mga Marcos, maoy pinakabulahan. Kami dito sa amwang dapit sa Surabay, taga sa buwang gaman may dapit, Ipil. Kami may bulahan kay tanang bulgor, kanang powdered egg ni Marcos dito na ay bundak sa balay sa kong lula. Kami may pinakadato sa amuang lungsod kaniyanto. Inila ang among Apilido, O niya, hakindi, ipadala ka ng mga karamel, pagkahayahay kaniyanto. Pero ang akong lula makakita sa dagang mga bata nga walay kwarta magsigil lantaw sa dagko kay tinapay o kindi. Busa ang gibuhat sa kong lula na asya'y gamay nga ministry. Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, huwebes, Biyernes, ang mga bata magsigil tanaw sa karamil ug sa kindi o sa dagko kayong pan. Pero inig ka Sabado ang akong lula pagkasabado sa hapon ing araw nga rasa. Ang mga bata magtapok sa tibuok, lungsod o sa barangay kay kanang adlaw manghatag siya og kindi og pan wala makaiskula ang akong lula kay ang iyaha grid 3 rasya taman wala siya profisyon nga maayo dili siya usa ka taong bright og yan yano lang nga membro sa iglesia pero aduna siya formula sa iyahang pagdaog og gamiling kalag kindi plus bible story equals eternal life giunsa man niya sa dili pa niya tagaan ang mga bata o kindi, iyang palingkuron, mayon sa siya, naapa ko story, kinsay maminaw story. Pagkadaghang ganahan, mga kaisunan, maminaw sa story. Human sa story, Bible story, Jesus, Moses, Daniel, David, tagaan niyang mga bata o kindi, pakanon. Paguli na ko dito sa umuha, atong miaging mga bulan, naapa tulo ka buok nga wala ng langyaw nagpabilin sa nabautismuhan pinaagi ni ining kindi, plus bible story equals eternal life. Mga egsoon, daghan bi ataog panalangin sa atong mga balay. Wa ako kahibalo kung gi unsa ka pagpanalangin pero gatoo ko, gi panalanginan mo. We can do a contextualized strategy unsa o nato pagdaog ang atong mga silingan. Say, Ofra Winfrey nagingon siya, a mentor is someone who allows you to see the hope inside yourself. Kinahanglan ta ng mga tao nga makapadasig kung ato silang tanahon. Kini nga mga tao, ni silang experienced person. Nga ato nakita, nga kinahanglan atong sundon. Og sila usab, maghatag ka nato og mga maayong pagtulunan. Gitawag nato sila Christian mentor nga mo support sa ato mga kaigsoonan believers, friends, and fellow workers. Ang mga bagong nabautismuhan, dinidat mga kaigsuonan nga makita nila sa ato nga we are good mentor sa sulod sa simbahan and there is a biblical principle nga atong sundon mga kaigsuonan sa discipleship and that biblical uh, principle mga kaigsuonan sa discipleship mao ra gyud ni mga kaigsuonan sumalas, sa kong gitaga niya be faithful and share your experiences in life na may lain pa nga ipanghinambog mo kay ug di ta ka graduate og pagka doktor o pagka maestro unsa may atong ipahat sa mga professionals pero kung imo na ganing pagkamatinud-anon o ang imo na ganing na eksperinsyahan imong i-share sa uban nobody can question that because God will impress people uniquely and differently and in that experience ato mahatag it will encourage others to believe and to serve Jesus Christ. Kay balo ba mga kaisunan nga na pastor ko? Kami ni Pastor Bibi Labang, gamay ramig diferensya sa amo ang ambisyon sa high school pa mi. Iyaha, sundalo. Pero ako sa una, wala ko Pastor Bibi sundalo kay ganahan yung marines. Napagani ko picture sa ganala ko pusil kay mas disiplinado akong nakita ang marines nga akong nabantayan. So ganahan ko mag-marines, mga kaisunan. Pero ako nakita mga igsoon sa akong kinabuhi, bisan unsa gayod ka ka daotan ang akong nabuhat sa una mga kaigsoonan. But the moment mga igsoon nga I give my life again to the Lord na ko, Lord, wa na gyud mahimo surrender ko. Akong ginikanan di naganahan ako akong mga igagaw di naganahan mo ilan ako then mulayas ko pero mulayas ko Lord padulong sa Mountain View College and that is the only desire in my heart wala na ilain. Wako ko kahibalo. ngano ni niabot ko ni ini mga kaigsunan. And do you know who that person is nga nahimo kong pastor? Si Pastor Paulo. Siya mo yung district leader sa una. Gipangita ko niya siya. Gingnan niya akong mama. Pirlita may ngalan sa kung mama. Naingon siya. Li, li, may angga. Li, diin man tong imuhang anak nga dakuon og tingog. Wa ni Simba, Pastor. Pasimbaharong hapon. Ni Simba ko pagkahapon. Kaya giingnan mo ko sa mama. Gipangita kang Pastor Paulo. Unya kay sikat bi anang pangitaon kag pastor. Di simba po ko mga kaigsuonan. Pagkakita gid niya ingon siya, kining bataa magpastor ni. Wala na sa kuang hunahuna bisan gamay. Kay nang tao na background ambot lang di maitsura. Bisa ga ko sa una bisan asang dapita. Daghang musunod sa akong kabuang kaysa akong kabuutan. But because of a very simple word of a man or a pastor nga ingon siya magpastor ni. Now I am become a pastor. Dili na ko dugayon mga kay, Sonan, kay wala na koy time. There are five biblical mentoring habits. Pray. Pagampo. God prayed for people. God prayed for his disciples. God prayed for his neighbors. Everyone else, we need to pray. Diba tasa na ko sa among family nga sa among worship among i-pray ang usa ka district pastor. Ang usa ka tao nga naay problema wala, we pray for them. And then when we pray for them, we share our life to them. Mauna nga nga akong mga Amerikana, o nga akong barong, hasta nga akong mga karsunis, o sapatos, di God na magdugay sa among balay. Makakita ko mga pastor, nga looy kayo, I share to them. Usahay ako, wala na. But anyway, mas gikinahanglanan nila, we share our life to them. Bisag long sleeve lang na imong nahatag, but you will inspire them in a little uh, amount, mga kaigsunan, wa ta kabalo pila ka book ilang mahimo pinaagi ni ana sunod confront negative behaviors do not confront it by a negative way but in a constructive way mga kaigsuonan naay mga tawo nga moingon sila nga nganong di magyud ganahan ni mga kaigsuonan nako bay nganong di magyud ganahan nako ni mga tawhana? so you give them advices umuyon ko nga i try ko ni nga nga butang kay basin og ganahan sa ila ini so gi try sa pastor lang nga okay lagi bay So do it always. Katong mga butang nga makamaot, di sila ganahan, minimize it. And lastly, kuha na kay makadaot na. Then that would help them. Ikaw pat, model spiritual life and disciples. You pray, you worship, and you do ministry. O ang imong gibuhat, the way you react to life's problem, imo ipakita nila nga ikaw o sa karil pastor. Dili lang ka pastor sa ngalan, kundili by words and by deeds. Naay mga panahon panahon sa constituency muduol na kumayong man nga bay nganong ikaw wa man napili didto nganong bay nganong ikaw mo tay ngayan didto moyon ko nila wala ko gipili sa Ginoo gawas pa we need to go where god put us because god knows best for us kanindot anak pastor amo nang sundon dili kay og nay muduol na to ko an god, mo ni gay eh, pangpolitika manggod me mo di sundon pud taon to sa sunod nga mga pastor nga ato ang gi, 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 mentor we should be a good example din. and last help your mentee shift paradigm ayaw patanawa sila diha lang kutob natay kayog sunan ito smutya nga nagbuhat sila mga kay og kanang poultry unya ako siyang gibisitahan gibisitahan sa si pastor gisultihan ako siya nga sulay bagog hatag sa wali din dali ra ang imong panalangin mo abot hatag siya uy dali man paspas man double tightening siya, muni paspas na magyog mayo, nadugay, mo na siya kay perti ng daghanang aid, pabuhaton siya pultri, karon dakko na kayang pultri, nagkadagha na, tanang activity sa yut, pakanog itlog, manok, kada kamping, unsa diha, puno ang kaigsuunan, Og support gi kanila, Og nangayon siya, pastor, nindot eh, unsa ang pamanako ni dagang kwarta nga, mamatay maghihapunta, kung saan mo Kwarta nga, ang atong kinabuhi, mubo rin maghihapon, magdaot, maghihapon ta, ako na lang ni sa, church. Shift their focus. Dili kay madato, kung dili, daghantag matabangan, daghantag malagaran. Busa, sa akong kinabuhi, mga kaigsunan, I have mentors in my life. I know you have also mentors. Si Pastor Windel, ako siyang gidool, naingon ko niya, Pastor, unsa imong si nga successful ka sa imong ministry. Ang iyang gisultin ako, Jer, bugsay lang. Let God drive your canoe. Bugsay lang. Bisita lang. Ayaw ka balaka. Mo, mo dawat ba na ni Jesus Christ magpabutis mo na nagdili. Bible study lang. Bisitahi lang. Ampui lang. Gahi kayo na. Daghan kayo ng mga pastor. bisita na. Gituldahan pa ng agtanga na. Dihigyo na. But visit them. Just tell them that Jesus love them. Bugsay lang. Let God drives your life. Si Pastor Asoy, sa iyang last word, nga iyang papagihaya, unya siya po na sa hospital, orag naalan siya sa phone, niingon siya sa moa, Remember, brethren, do not weary of doing good, for in the due time, you will help, you will, you will, uh, you will receive what is due to you, or you will receive the harvest. God, love God's work by preparing people for help, for heaven. unang pag-utan ako siya unsa mang gi-maayo pastor siya buhat lang jer higugmaan na ang tanan bahalag dili kanlahigugmaon ug tinuod na kay ang tinuod kagugma niingon ang Ginoo love your enemy bisag unsaon kag daot bisag unsaon kag discourage dili na mo affect nimo why because we are driven by our love to god we are connected to jesus christ bisag unsaon nimo hapak nang koryente bisag unsaon nimo na bisag maponder nang bimbilya gunite di ba kurintihan kaya pong kanaway because God is there in our life. Si Pastor Nirmal, ingon siya na ko, Jer, don't make the little problem big or don't, don't make a little conflict nga mahimong dako but make a big problem gamaya na siya kay we have a big God mga kaigsuunan and our problems is smaller than our God. Muna, bisag unsay mga sa itong kinabuhi problem sa care group padayon ta. Kaya nga no, we have a bigger God nga magtudlo kanato mga kaigsunan. Ako pong amigos, Pastor Kedit na siya, leadership is sacrifice and humility with prayer brings you to extraordinary achievement. Mo hinungdan mga igsuon nga ang akong motor na ay limat yun na. hindi ko gusto anang muabot kung nga mamatay na. Akong gusto yun nga pag-abot na buhi pa. G-drive ko, nyawa na may gasolina. Giampuan na kong muto, gasolina. Ginoo, padaghanan ng gasolina. Aron makaabot ko dito sa gatinga. Humana kong ampo, sa na yung motor. Confident ko panagan. Uy, wak mo po mahurot. Pero pagkurbada kay Palong naman yun. Hinokto ko, naingon ko nga, di gudin ay madalag ampo ng gasolina. Pundo ko sa Dublin. Uniya, paabot-paabot ko na i pick up nga ito. ni kalitrag break. Daya ni Atras, si siya, Pastor, akong ka kadya. Ina ko, ko, ma'am. Eja dili warag nahot dan ka gasolina, hulat diha. Dalaan ko niya gasolina, gitunulan ko niya gnot, 300 liters, ingon siya pastor, kuha alang ni diha sa sales station kada bulan, 300 liters, kay imuning panggasolina sa diha sa district pa ko. You know, God is amazing. We don't have to worry about life because God will provide Everything. Na mga tao nga gahi kaya sama ni Pedro, i-deny ta nila three times. Dahil mga tao ngayon nga, lunod patay nga, makikuban ko niyo, pero paabot ay ispanahon, mubiya na to. Don't give up on them. Bisag unsa ang tanila o discourage, bisag mo sila, no, dili may magadbitista. bisag unsa ang ilang estado. Don't give up with them. Jesus said, we must be a good mentor. Let them say, uh, see our faithfulness and let them see our experience in life kaya ang ginoo mga kaigsuunan maghatag As katapusan, in conclusion, nag ang pinaka-importante o kinahanglan alang sa epektibo nga pag-mentor, pag, ah, pag ah, mentor dili gayod nato mga kaigsuunan, ingon mawala kini, nga kinahanglan, Bansayon gyud ang sunod nato tudluan gyud sila Kung unsay ang aya natong buhaton kay kondili ang iglesia sa Ginoo mahimo nga makaluluoy Mao hinungdan nga si Joshua misunod kang Moises ug si Moises nagpakita maayong ehemplo ni Joshua. Si Elisha misunod kang Elijah. Si Elijah nagpakita maayong ehemplo ni Elisha. Wala gayoy pangulo mga kaigsuonan nga pagkatao kahibalutanan. We need to tell them, we need to teach them, we need to train them, we need to pass our good example para nila. Naiawit nga nagingon, find us faithful. God will find us faithful and share our experiences that is the only thing ingon nga mahimo mentor dili na kay magmemorize patanga unsang una mentor no that's the only thing be faithful in your life and then share your experiences sa inyong pagpangalagad ngadto sa uban kay kun ato nang himuon makaigsunan we could be a good mentor inside the church and people might be in heaven because of the little deeds ng atong gibuhat para sa segino. sa Ginoo. Dili magdugay mga kaigsoonan. Hinaot ang Dios magpanalangin sa atong ginagmay nga mahimo alang siyang buhat ug ingon nga iyang mga katawhan gitawag alang niini nga buluhaton. Dili na to kalimtan nga kun ang care group ministry mondang daghan pagyong mengawala mga wala sa sulod sa atong iglesia. But when we engage back, involved in the work of the Lord, I believe God will come soon and many will be prepared for His coming. May hapon kanatong tanan. Ah, Pastor Totong, pamunag tutong kay ang kanyane. Kay Rome 213 ni sila. Kunya, kami atbang rapon nila. Munang, Pastor Totong, salamat kayo gikan sa kasing-kasing sa among mga kaigsuunan. Nalipay mis, paghatag nining. Simple, simple lang, palipay sa imong pagpadasig ka no? Niyan No? katapusan mga kaigsuunan. Thank you, Pastor Totong. atas katapusan. Atong atong hangyoon ang BBM. Sa paghatag sa special song, special song, it serves as special song. Dayon muhatag hatag ko, mubo lang nga commitment aron sa pag padasig na to. Dayon ang puan na yon ni Pastor Rene Rosa Alang sa prayer commitment na Say goodbye SAY Bye. Oh sa katao. Naglantaw Jesus sa so, panghitabo nga yang gibati ba nga talagsaon ni panghitabo. Nagsisiyak tutok sa so, osaka ka kada nasunog pero wala na Ang gibuhat ni nga tao, iyang giduol. Samtang nakadam siya kaduol, nakadungog siya tingog. Ingon e ang tingog. Moses! Moses! ang dapit niya imong padulngan usa kabalaan balaad nga dapit hubo ang imong sandalyas tingali nang utana gitus to ba usa ka kikikit sa mangka ang tingog ngon, ako ang dios sa imong mga ginikanan ako ang dios ni Abraham ni Isaac ug ni Jacob gani kung imong basahon bitaw sa uh, Exodus 3 na tatlong sa beses, ginitago siya, gitago niya ang iyong dito sa bato. Aminin ninyo, naingon ang ginoo. Nakita na ako ang pag sa kung katawahan dito si Ipto. Kung giunsa sila pagdaog-daog. Busa Moses, ka ako. Ah. sugoon ka na ko. Ah, suguon ka na ipadala ko ikaw ngadto sa mga kata, akong katawahan sa si Ipto. Aron imo silang ipagawas. Ini e si Moses, daghan yung kay Grason. Si Moses, ginoo, samang ko, kay ipadala ni mo. Ingo e na ginoo, ayaw ka balaka, ubanan ko ikaw. Ubanan ko ikaw. Apa e ni si Moses, ginoo, parang mangutahan na sila. Kinsa man ka nga nagpadala, unsa may akong ingon, ginoo. Ingo e na ginoo, ing na nga ako, mao, Ako. Kini si Moses, pertigyod nga, kanami taong, sige yung reklamo! Sige yung reklamo! Niingon pagod ang, niingon ang ginoo. Moses, kini ko si Moses, ginoo, murag magkalisod yung kuhana ba? Kanang imi ipabuhat sa kuha, lisod yung kay ginoo. Unya, unsa may ilhanan, na kanang mutuo sila, nga ikaw yung napadala ako, ko. Ingon na ginoo. Moses, unsa may nasi imo kamot. Yung si ginoo, kikine, sungkod. na gino. Itsa! Pag itsa yun, pag tungpag yun sa yuta, ang katong sungkod na himong halas. Ang may mga pinalangga ang mga kaigsuunan. Dito ko nakawali sa panganan. O nagbautismo, may sayo kay mong bautismo? Kinahanglan, alas dusi, magbautismo na kay kong dili mo sa iyong bautismo, magbaha! Pastor, kinahanglan, sayo tamahuman, Alas 12, wa pa minyo to nagbautismo. Human yung bautismo, bautismo. nagbaha, nagulan. Unya, kusog yung kay ulan. taon taud ni nagdagan. <laughs> pastor, pastor tan awa god ni pastor. Unsa man ni siya pastor? Naay ay kaigsuunan, nga nakakuha og mga napulo ka buok. Humok po kayo ba? Murag itlog ka ah. Nya, humok siya. In sa atong tanaw ni Pastor ha, gibuak, gigisian, pagisik yun. Mugawas bitaw ng mga usa ka daw nga halas. Unya, kuya ko okay, kitong halas baka'y kay? Dako kay ulo, gamay kay mga, mga kuhaan muliho Mulihok na! Unya, tanawon bitaw ni mo ang halas. Ang ulo sa halas na ay dayamun. utana ko, Oon sa klaseng halas. Nga nung naman di mo na ulo. E siya, pastor. Din he, pastor. Gitawag na, dito na ka bang lasan, gitawag na siya, amimilay. Pero dali sa mga pastor, gitawag ni banakon. Inana kita ba? Pagitsa ni Moses. Kaya nga si Moses ginao. O sa ilhanan be. Nga, nga himog yung kipadala. E nga na ginao. Iitsa himog sungkod. Pagitsa yun sa sungkod. Nahimog banakon. Sabi ni Mahadlo ka na. Ya naglisod igo nang Ginoo, hawiri ang ikong. Mohawit ka ka. Ha? Kurukuru gito sumusi ba, hawiran ba ano, kanu pagka niya kay murag muduol mo atubang mo sa ma. kuya ano? ja. -du pagka sa ikong! Hoy, nahimong sungkot. Higon pag yun ang ginoo. Okay, para pag yung mutuo ka, na ako yung nagpadalas imo ha, isulod imong kamot sa imong dughan pagsulod yun sa dughan, pagawas yun, ang iyang kamot, nahimong adunay sakit nga, sangla. Yun ibalik o sulod. Ibalik o sulod. Pagawas, wala na. Sabi ninyo, Exodus 4, versikulo, iso din tiguang nata. Jis. onya si Moses mingon sa si ginoo, ginoo, dili man ko maayong musulti. dili ko maayong musulti, ginoo, kakakanang, yoyogit man ko ginoo, kamamakalison ako kung sa istorya, dili na masumpay. Ikaw na ginoo, kinsa may naghatag og ba-ba sa tao, di ba ako? Sige, yung reklamo si Moses. Nihigod si Moses, ginoo, kakakanang, pagpadala na lahi bi ka tong manulti inyo bitaw lang taon then the lord Exodus 4 verse 11 then the lord got angry with Moses nasuko ang Ginoo nasuko ang Ginoo kay si Moses nagsige og balibad kanindot, kini nga sugilanon mga kaigsunan, kakutloan ta ni Gliksyon, ano? niya Itawag ta, kay gipadalatas si Ginoo, kay dool na siya og o makigbahin ta sa buluhaton nga gipial sa Diyos ka nato. Get involved! Jesus is coming! Get involved! Di na ta magsigig pa sa buluhaton sa Diyos. Gagmay pa miyad panahon na Dagandagan -dagan na yan ang kadaghan ko na sa gusto gilaw. Dagandagan na yan Kung gagaw mo. pa magmata na mo, gagmay pa man kami. Ha, siya. kay Papaaway tagdamang, paaway tagdamang. Ah, sige! Gagmay pa god. Kuha na yan itong isa kay gagaw siya. Iyan, bitaw. Whish. Oh! oh. Mugawas bitaw ng damang, Pastor. Pastor Leon. Gawas ang damang. Whish tagas kay kula moy nya itum kayo bungutun kayo ang pastor kamagay bungutun kay igdamang nya gamay kay tiyan itum ingo eh, nitong sigaw tatatagan mana ano kay itum mana adamang inse i tatataga taga saging ni taga unas kana kan bitaw unas saging kay ang damang magod mag magcamouflage mag po na sila sumalas color ingo eh, ah mapay parison gyud na sa ko ah kaya ako damang mga na nakita gabi eh. Parison nyo na. Kuha po siya si Apos Puro. Gaw. Paggawas po siya. Oh, gawas po ng orange nga damang. Tagas po kay kulamoy niya. Gamay kay tiyan niya. Bungutun niya po. So tatatagadihin mo na. Nga nung orange mo na. Eh siya. Tatatag tagabinggalah. eh. Tagabingala, tagabingala. <laughs> kaya, ang sikolor sa dahon siya. Ang dahon siya. Pahaway na na sila aplastar ah, tukog tag tagbo ah, ah. gurgen nagpahulog ang itom nagpahulog ba kiguko ah, sa orange sh, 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 sh. Ah, di ba niya babsan? di putol ah na ba balik na sa tukog ah kanton. naputos naputos itom nakadaog ang orange ang pinakagamay ng pag umangko ko nagdagandagan kuya kuya nagbaway na mo kuya apel po ko, kuya be ako habo dyan si Yampus Puro <laughs> ang Yampus Puro bitaw o balayan. Katong ato amtoy namtoy balayan katong katong lukay si Lubi, lukay si Lubi no. Ang iya, isa ka bukposporo, isa pa ka Uy balayan gamay pagugay siya. Hingon tong iya maggagaw. Na pa kay mo? Na pa guya go, kuya na pa guya damang. Kuha po dia. Busno ka bunot. Ah, dayon. Iya pong tok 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 tok. Mugawas bitaw ng damang, itum ug kolor, pater. Itum ug

na ay taga-nangka, taga-saging, taga-binggala, na ay taga-marang, na taga-kurinti. O, nai kayo naman nagbalay sa kurinti, na ay taga-kurinti. Na taga-balay. Pero sultihan tamo mga kaigsoon at pagkanindot kaysa ito kita bitaw, matud pas balaang kasulatan. Dili ta lumulupyo nining kalibutana. kon dili atong pagkalumulupyo, tagalangit tagalangita taga Mabalik si Ginoong Hesus kuhaon niya ang iyang tanan ng mga anak nga nangandam din sa kalibutan no nangandam kay ang langit usakan ka ngadapit. nga dapit alang sa si mga tao nga nangandam din sa kalibutan pero samtang nangandam ta dinhi naatay obligasyon naatay obligasyon kipabuhat tas bulhaton si Ginoo ngay ang gipiyal kanato. Kita tanan matang usa nato nagkalahi-lahi nga magkaiglesyahan gitawag tas Ginoo alang nini nga bulhaton og ang handum si Ginoo atong ipahat dili ta pareha kang Moses. Dinood sa katapusan si Moises, ni Tumanman, man, pero sa sinugdanan, nagsigigid siya, balibad. Kinaing nga challenge na to, mga kaigsuunan. Kinaing nga challenge, matang usa ka na to ato ni sa tong kasing-kasing. Pagbalik si Ginoo, duol na kayo. Ang atong buhaton, get involved. Wang inyong gibati mga kaigsuonan, nga Ginoo, makigbahin ko sa buhaton ni imong gipiyal kanako duol na ka balik. Inyo ba ipakita pinagis pagtindog? Kaya atong hangyon, ang atong South Philippine Union Conference, ah, uh, field director, si Pastor Rene Rosa, sa paghatag o special prayer. Di lang tama balakan ni Ningi pang lecture na to. ako ni Tigumon, akong ipasa sa inyong district leader. Pastor? Hmm. Ako ang iyon, tanang mga ordinado ministro, Danita, tanang mga pastors, sa distrito, kung na mo diha makaigsyon, makiguban okay. mo na ba? Okay. Elder Kamagay, would like to also join with us. Elder? I know you're still able to also uh, be a blessing to the brethren, to the whole church, where we could be able to pray together and then offer our special blessing for our church. Thank you, Elder. Salamat kayo, Elder. Elder, thank you very much. Sige. Maghimo kita sa atong mga pag-ampo. Amahan ng labing gamhanan ng Diyos, dalaygon ikaw sa among kinabuhi. Dili matuki bang among kalipay sa dihang kami mga pamalandong sa imong pagtawag kanamo. Gikan kami sa kalibutan, nagkalain-lain ang amo mga nagiang eksperyensya sa among kinabuhi. Apan ikaw nagtanaw, nagsudong kanamo. Imo kaming gidala, niining kay kahayag sa kamaturan na imong sakop sa imong iglesyang imong giilag imong mga pinili nga katauhan, salin nga nagtuman sa paglakaw sa imong kabubuton sumala sa imong kabalauran Ginoo nasabtan namo ang tawag nimo alang sa dakong hagit sa pagandam sa imong makatauhan, alang sa imong gingharian imong nakita ang mapag-antos sa imong makatauhan niining kalibutana ug gusto nimo nga kami sama kay Moses, samas mapatriarkas pagtuo, musanong nga tos tawag nga kami mahimo ni mong ambasadores, representante alang sa pagpangulo, sa kalibutan nga gidagmalan sa kaaway nga mo iyawa, nga naga tatap sa saktong pagsabot o pagila sa kahayag sa kamaturan. O gani, gusto ni mo nga kami mahimong gawas no na sa pagdagmal sa sala. Busa, tagay lamang kami ug kaisog sa kasing-kasing sa pagtubag alang sa imong sugo o mando kanamo. Himua kami, ujos, gikan karon padayon dihas kaisog sa pagmantala sa may balita ngad kalibutan Ngadiin, hapit na pagahukman ngad kalaglagan hinaot pa nga among pagbuhat dili aron sa pagpasigarbo mo sa mong ngatus pagtanaw sa pagtan sa uban apan kami malipay sama sa gihatag nimong pabor ngatus sa mga ginikanan namo sa pagtuo kay Abraham ngatu kay Jacob ngatus sa mga patriarka nga naguna ka ng kanamo dihas sa pagtuo mga apostoles mahimo usab kami Ginoo nga makadawat niya maong paglaom sa pabor nga ihatag nimo kanamo aron mahimo kaming tuburan mahimong usa ka avenue sa mga panalangin nga imong mahatag ngan his kalibutan ug ikaw maila nga ikaw ang among Dios among gamhanan maglalang ug pinaagi kanimo walay butang nga nalalang gawas kanimo nga among Dios ug labing gamhanan, ikaw ang mao ikaw wa nay lain gawas kanimo busa tabangi kami sa among kaluyahon, dasiga kami. Sa among mga kakulangon, puni kami. Ughimua kami mga magbubuhat, mga alagad, madaugon, alang sa pagkabig ug mahamiling Nalipay, mi ginoong, aduna kay saad, alang nining imong makatawhan. Nalipay kami nga nag-andam ikaw kanamo upuloyanan. Nalipay kami nga kami imong pasudlon niya ng imong walay katapusang gingharian. Tabangi lamang kami nga makabut na mo usab ang uban. Una bes, among gagalingong puloyanan, mga minahals kinabuhi, among mga paryente, among mga higala, among mga silingan, among mga sa buhat u binba sa among eskwelahan. Bisan sa gagmay ng kabataan, himuang instrumento sa kahayag ni ining kalibutan. Bisan, ginuo sa ilang marangan, sama sa usa ka awit this little light of mine i'm going to let it shine let it shine let it shine till jesus comes o kaming tanan malibay ni ini busa kami nga mga ministro o ba ni elder kamagay among ipataas nga among mga kamot sa paghangyo sa panalangin sa pagkunsad sa pagbautismo sa espiritu santo sa matag usa kanamo aron sa ingon kung kaming tanan mo salmot sa imong bulhaton, tubag alang niining dako nga bulhaton pagabubuan sa si Espiritu Santo ang tanan ang katapusang ulahan among maexperyensyahan o ang katapusang hugno sa pagwalik, pagkabig sa mga balita og, ug! linibo ang mabotismoan, among maexperyensyahan sa among kapanahunan mubalik ka na sa dili mo dugay malipay kami makiguban kanimo so, sa like, walay katapusan nga imong gisaad nga panimalay Salamat ang imong gugma. Uban ka namo, ang grasya ni Kristo. Maghatag ka na sa paglaum ngatos, pagtuo, ligon. O ang gahom sa Espiritu Santo, maghatag kanamo sa kaisog sa pagsaksi, sa pagandam sa among kagulingon, sa among panimalay, sa iglesia, sa kalibutan, halang sa may mayaong pagpaabot o pagabot o pagpadayag sa among ginoong Hesus. Kay eh kinitanan among gipangayo sa iyang mahal nga ngalan. Amen. Amen. Okay, salamat kay mga kaigsunan. No, maghimo tingalita sa uh, Napas Mibel, Sister Mibel. King mga kaigsunan? Ano? Maghimo tag picture taking. Mas nindo tingali sa gawas ba? Sa gawas ta mag picture taking, magatubang uh, magatubang ta dito sa Anamong mga delegado o mga kaigsuunan din sa iglesia sa bagong taas. So mag-picture taking na ta. Ha? Dito ta, dito ta tubangan. ako ang sa Hope Channel. Hope Channel sa diri nato sa CMM nga mo cover. Kita gyud mga kaigsoonan kay butangan na yun siya. Will you help? Ay butang man apart siya, will you help? bele, <laughs> Ito. Magpa-picture ta dito. Os ako, Mas nindot yun. Kita tadan, Apil. Mga asawa. Apil ang asawa. Mga anak sa atong mga bisita o kita nga mga delegado